Pipila ka establishmento sa market site sa Isabela City, Basilan ang gibaha ato sa kusog nga pag-ulan kagahapon. Sa hulagway nga kuha sa mga residente sa market site Isabela City, Basilan, makita ang kutob-tuhod nga tubig baha. Human mibundak ang kusog nga ulan kagahapon sa buntag. Tungod niini, apektado ang pipila ka establishmento sa lugar human gisulod sa tubig baha. Naglisod sab sa paglabang ang pipila ka mga motorista. Matod sa CDRRMO, gibaha sab ang pipila ka bahin sa barangay Baluno ug Sumagdang. Hinuon, daling mihubas ang tubig baha. Wala say natalang na makwit. Ginasuta pa kung pila ka mga kabalayan o magbanay ang apektado. Sa karon, ginatutukan sa CDRRMO ang pagsulbad sa problema sa drainage sa market site nga kanunay matud pa nga ginabaha. Sumala sa pag-asa, Intertropical Convergence Zone o ITZZ ang hinungdan sa mga pag-ulan sa Mindanao. Kapag medyo malakas ang ulan, medyo magtatagal ang ulan, nagiging catch basin siya. For the last couple of years, inaayos na po yun ng engineering. Yung drainage ko naayos na, pero hindi pa po tapos yung exit niya palabas. Under construction pa po yung daluyan mismo ng tubig.